Lives mayang adlaw gilusad ron diri sa Cebu no kining Move It usa ka app mga higala no para sa legal nga motorcycle taxi or habal-habal Move It mga higala no. So mo ni no ang mga riders sa Move It. Oh. Okay. Tugon na ng interview. Sir, usa ka sa mga riders sa Move It? Yes sir, usama sa pioneering sa Pioneering. Yes, Okay, kasi nga ni mo sir. Albert Singol sir. Ha? Albert Singol sir. Albert Singol. Single? Singol. Single? Yes sir. Okay, taga-diin man ka Albert. Taga-Tisa sir. Taga-Tisa. Giunsa nimo pagsuod sa Move It? Ni-apply ko sir, nikuhaan ko sa mga trainings, mga orientations. Oh. So, no sir, nadawa, professional license. Oh. O sa may requirements, una sa tanang giunsa nimo pagkahibaw nga kanang naaning Move It o na ni giunsa nimo nga nung nakahunahon na mo apply? Kaya opportunities na mo sir, nga dako makatabang nga. O sa pagkahabal-habal ka sa una driver? Actually, angkas biker ko sa una. Angkas biker. Okay, dayon. Niyari ko sa Move It kay murag tanaro nindot man gyud siya gyud para sa mga pamilya nga mauli kay naay mga daily incentives nga dakong tabang gyud sama namo. Mga rider nga kinahanglan gyud namo nga mga additional income, so gi-provide na ni Move It mo sa matag adlaw. Then dako kay tabang namo sir. So, okay. So kano saan ka ni apply sir? Kano sa ka pioneering mag January? So daghan na mo karon no? Yes, daghan na. Okay. O sa may requirements sir aron madawat ka dito o madawat ka sa Move It? Yes sir, ang mga requirements sir is professional license, fully vaccinated, then ORCR updated siya sir, then 2015 model na motorcycle pataas. So dapat dili karaan 215 and above. Yeah. Okay, mo na yung motor no? Okay. So dapat registered on niya license. Yes sir, professional sir. Okay. O sa may mga training nga i-undergo pa ninyo? May skills training sir. Mga skills na mo. Mga orientation sir. Okay, so sukad nga nisugod ka sa Move It, everyday gid ka pasahero. Yes sir, everyday Okay. Kumusta nga tong income? Very nice. Nindot tayo kay tungod dako kay tabang sa mong pamilya o sa akong anak na daily needs na mo, then nami mga Pila may ma-take home nimo? ito mga minsan sir maabot og mga almost 2,000. Almost 2,000? Yeah, Wow, makabuhi kag duha ka asawa na. wala sir, iguwang na sir. 2,000. O by the way sa mga mo kuan ba mo kining mo gamit sa app kay kanang magpahatod ninyo, pila may plite? Depende lang siya sa kilometer or distance sir, kung na may mga apps na to nga dito makita man nato sa passenger apps kung pila gyud mabayaran gid nato. Okay, pero pila ang per kilometer? Mag-start shoot me sa mga 20 pesos sir. 20 pesos. O sa may sa first pila ka kilometer ng tag 20? Depende lang gid siya sa distance sir, sa kanang sa mga GPS. O sa per mas fixed na siya ang 20 pesos per kilometer? Dili man siya sir, kaya maabot mo siya mga distance sa mga O mo barato na siya sa exceeding kilometer? Actually sir, depende dili lang sab na siya sir, natin mga para sa mga pasahero nga dako kay kuan ay mga kada adlaw nga promos. Nga mga makuha ni customer. Usa may advantage sa kanang mga unlicensed kanang dili ba ingon ani kanang regular nga habal-habal og ninyo? Yes, ang advantage mo sir, dako kay katabang sir tungod di kami insured good me siya sir. Then ang among apps na mo very smooth sa passenger, then the same sa pasahero sir. Okay, so ini kuan gamit ako sa apil ka minutes maabot mo? Kapag magbuka sir, seconds lang siya, nana. Kuha mo agad Okay. Mas barato ba mo kaysa regular nga habal-habal? Mas barato gyud sir kay nakabase makita sa ato ang rate dali sa Cebu City nga lagi pangayo nga taripa sir. Okay. So, anyway, salamat kayo nimo ha. Thank you very much nimo Albert Singkol. Ha?
Singkol. Singkol. Yes. Okay. Salamat mga higala no si Albert.